Hello guys. Mao ni ang among opisina guys. Diri mao ni among entrance. Diri guys. Sulod na ni sa among office guys. Mao ni ang among opisina guys, ang among GK base co-op. Ang among kuan diri guys, nami tarpaulin printing. Hello guys, nami diri sa among tarpaulin shop. So, diri sa tarpaulin shop na ami layout artist isa guys. So, na siya gi trabaho guys kay nami customer. Hi guys! Amo na yung business diri guys. Tarpaulin printing. So, karon guys na ami customer na mag-print ni sa para ni sa civil school na mo nga tarpaulin. Sponsor ni guys sa among kaila no sa Singles for Christ sa Misaona kang Ma'am Edna Mahinay. Guys, nag-layout ni sa para ni sa kabataan dito sa GT Symbol. Mao ni ang ilahang tarpaulin para dito sa mga bata. So, sponsor gihapon ni guys sa ato ang kaila kang Ma'am Edna. Ay siya ang nag-sponsor kay iyang gihatag enough man sa tarpaulin niya among i-coat. So, kinsa di itong gusto nga magpa-tarps na among location diri sa hatbang sa Sait main gate. Ang ngalan sa mo ang printing printing store is GK Printahanan. So, pwede mo dire magpa-print sa iyong tarpaulin, t-shirt printing, naasag ni BBC ID. Okay, kaya. Guys, ingani ang pagkuan sa tarpaulin. Ini gumana to layout. Ato ning bali na to sa flash drive. Then that's ang hinata diri sa among machine. Mao ni ang machine guys sa amo sa GK Co-op. So sa una 6 feet na to among machine karon 10 feet na ni guys. So ato ning i-ripping siya after ripping guys. So mao na ni siya. Nagsugod na og dagan ang ato ang machine. So kanini ang atong guitars karon mao ni ang tarpaulin sa para sa GK Civil Learning Center sa GK BRP Bagong Taas. So ang sponsor ani guys si Ma'am Edna Mahinay ang glaser. Thank you kaayo sis Edna. Hope you're in good health and regards to your whole family. Muna guys, si Teacher Pia. Kami ra diri sa opisina. Tulo ni Mac G. Halos kanang kami ra diri sa office niya. Kami ra diri magtinabangay. So, adlaw-adlaw nami diri. Pag-hi po, Teacher P. Hi! Bantay yung dua.